12 milyones ka pesos na hanaw sa liquidating officer sa City Hall sa Naga gidakop si Brigadang Alan Tagkawan. Brigada mo! Brigada! Live report! Nakadispalko sa kinuliktang buhis gikan sa katawhan, babaeng kawani sa LGU sa Naga City, Cebu. Nabulgar ang sayop nga binuhatan nga miresulta nga siya gidakop sa kapulisan sa maong dakbayan nunot sa pagkahanaw sa 12 milyones ka pesos. Nabalhog sa silda si GC Christy Villarta Rivera, Administrative Officer 2, isip liquidating officer sa LGU Naga Cebu, 44 anyos, Binyo, nagpuyo sa Barangay North Poblasyon sa dakbayan sa Naga. Gidakop sa kapulisan tungod sa pagpangawat, human gireklamo sa mismong gialagaran nga kagamhanan sa dakbayan sa Naga nga girepresentahan ni City Treasurer Ana Maria Gabilan. Hingkod ang pangidaron, Minyo nagpuyo sa Barangay North Poblasyon sa maong dakbayan. Suma pa sa investigasyon sa kapulisan, ang dinakpan nga si Rivera gisaligan nga mo'y mudawat sa inadlaw nga mga koleksyon gikan sa nagkadaiyang kolektor og siya usab ang modeposit sa gipangkolekta nga kwarta ngadto sa mga bangko. Apan nasakpan sa kuha audit nga gituyo nga gilaslasan o gikuhaan ang porsyon sa kantidad sa halos inadlaw nga nakolekta. Nadiskubrihan nga adunay sayop nga binuhatan tungod sa pagkahanaw sa 12 milyones ka pesos nga kantidad. Base kini sa inisyal nga kuha report sukat sa tuig 2022 hangtod karong tuiga. Nagdumili noon sa pagpadayag sa yang habig ang dinakpan nga si Rivera, samtang pabilin kini nga ana sa kustodiya sa kapulisan sa Naga ug iyang gipaabot ang tukmang kaso nga ipasaka bato kaniya sa pagkahanaw sa 12 milyones ka pesos nga buhi sa katawhan nga iyang nakolekta. In the hearts of changing lives, ako si Brigada Alan Tagkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Brigada!